Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan mga higala, no? Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 18 na kini sa bulan sa Hunyo, no? Ug ako lang gihapon kini inyong ubos. Abi ang inyong alagad si Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Okay, no? Abi no ari kita mahigala sa ikaduha nga parte, no, sa ato nga gisugdan nga topic kagahapon ang gitawag sa in English og idolatry, no. So ari kita sa ato ang ikaduha nga portion, no? Ikaduha nga parte sa ato ang programa ikaduha nga gitawag nato og parte sa ato ang topic kagahapon nga gisugdan kining idolatry, no. So if you can remember, ang idolatry di ay unsa gani ito is a worship of a cult image or idol as though it were God or deity. Or it connotes the worship of something or someone other than God as if it were God. No, sa ato pa, ang idolatry di ay mao ang pagsimba sa mga butang o samba o mga tao nga isip Diyos pero dili tinuod nga Diyos. So manay pagsimba. Kaya pananglitan og wala nimo siya simbaha, imo ra siyang gidahig, imo ra siyang gipasidunggan, imo ra siyang gitahod, dili na siya pagsimba, dili na siya worship. Kung dili, venerate lamang, pagpasidungog. Okay, klaro? So muna nga, ari kita sa ikaduha nga the accusations. We as Catholics are being accused of worshiping false gods, false or idols. Ang tubag niya na. Of course, they are referring to our veneration of saints and veneration of images. Muna ilahang mga akusasyon kanatong Katoliko. But of course, as Catholics, we are clear about it, that we are not worshiping any image as God, but only God alone. No? Sa ato pa, wala gitay gisimba nga Diyos, mga imahe nga giisip natong Diyos kundi ang Diyos ra gyud, di ba no? Ang teachings natong mga Katoliko is kining gitawag nato og three persons in one God. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Muna atong teaching. So one God ra gyud, although three persons. So kanang mga akusasyon nato nga mga sa mga laing relihiyon nga matud pa kanang gitawag natong nagsimba tag mga Dios-Dios, these are false accusation, no? Ang ilang basis ra gyud niana nga kanang makita nga nibawta sa kanang gitawag nato og mga images na kuanta yukbo ta ba o baka niluhod ta o nangayo tag panabang sa mga images. Pero actually we are not really referring the images as God, gitawag man na siya og idolatry, o baka sa mismo nga mga imahe o sa mga santos, no? Ang ato sa kunang ginaingon, ang atong gipaka-Dios mao ra gyud ang atong tulo ka personas kanang gitawag nato og Holy Trinity, three persons in one God. Sa mga laing relihiyon, no, delikado biya pud para nila nga magpasagad sila og akusar nato kay doon na biya giingon sa bitawon ko ba kanang sa Biblia nga thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kuan biya na siya, 9th commandment. Nakatupa ko ng imuhang akusasyon, dili ganit tinuod, no? Kung ang imong pag-akusa sa imong isig kaingon, dili ganit tinuod or false accusations lang, manubang ba ka ni ana, no? So muna nung kanang ilabitang gihimo nga hugot gyud kaayo ang ilahang pagsaway kanato, iampo gina sila nato, no? Nga unta makaamgo sila nga dako biya pong sala nang usahay mamasangil ta, no? Kay doon na biya ginaingon sa ikasiyam nga pagtulunan ni Kristo kanang 9th commandment nga ayaw pagsaksig bakak batok sa imong isig kaingon, pamutang-butang, ayaw pamutang-butang sa imong isig kaingon, o pagsaksi og bakak or pamutang-butang mo man siya sakto og bakak kay o matud-an gyud nga sakto mo, okay ra, pero og sayop nang imuhang accusations manubag bay mo ni ana sa Ginoo. No muna nga matud pa
kining ato gyud nga iampo, no, ang ato ang mga kaigsuonan nga mga laing relihiyon nga murag grabe-grabe man gyud pod ang ilahang pagkuan nato ba, kanang gitawag nato og pag-akusa, no? So muna nga kita gyud mismo, we should be clear, no, muna nga dunay uban nga mga mobalhin pod sila sa laing relihiyon tungod kay pagkabalo ni ana kay matud pa nila nahayagan na kuno sila. Actually nadala sila sa mga akusasyon. Muna nga namalihin sila sa mga laing relihiyon kay nagsimba malagi kuno tag Dios. Ang tubag ni ana, those are false accusations. Kung dili tinuo, delikado baya po ang mga laing relihiyon ni ana nga musumbalik nila ang ilahang pag-akusa nato. Kay doon na baya giingon sa ikasiyam nga gitawag nato og sugo nga ayaw og pagsaksig bakas o ayaw pamutang-butang sa ibang isikay. Ana, no? So muna, no? Basta kay kita mga Katoliko, klaro gyud ni nga naa sa atong kunakuna nga wala kitay laing gisimba nga Dios ug dili Dios lamang. Unya ang atong Dios tulo ka persona sa usa ka Dios, ang Santisima Trinidad. Kanang mga giingon sa mga laing relihiyon nga nagsimba tag laing Dios, aduna ra gyud madalaan na, no? Doon na koy nailhan nga Katoliko sa una, unya nagkita mi dito sa Bindoy, maingon siya nga pagsimba mo gunas Dios nang mag-debosyon ta sa mga santos pa dahil kung tubag niya na dili lagi kaya naman kanang ang si San Vicente sa Bindoy man to nahitabo. Si San Vicente wala man nagipaka Dios. Wala ang mga Katoliko wala man nagsimba, ang mga taga Bindoy wala man ang mga kanang taga Bindoy nga Katoliko wala man nagsimba sa ilang patron isip Dios. Ila ra nang gipasidunggan si San Vicente isip ilahang patron tungod kay balaan man na siya nga tao si San Vicente. Kung imong tanawon nang iyang kinabuhi, balaan man na nga tao. Unya ang imahe pud ana, although nga musahay muluhod ta man nagkota kandila, wala pa nato gipaka-Dios. Ato lamang nga gitahod ang imahe ni San Vicente ug mubaw kita, pero dili ingon nga usa siya ang iyang imahe san kanang gitawag natong Dios. Kung dili gitahod lamang kini tungod kay nagrepresenta man kang San Vicente nga angay gyung daygon ug tahoron. Kay usaman siya kabuutan nga tawo ug nagdala gyud sa pagtulon ani Kristo. Okay, klaro? Bino kagahapon wala ko makapaila sa santos nato, no? Kay kadali ko. Kagahapon di ay ang patron saint gahapon mao si Saint Emily of kanang Villar, no? Si Saint Emily of Villar, no? Kagahapon karon ang atong santo karon mao si Saint Gregory of Barbarigo. Bino kini si Saint Gregory of Barbarigo mao usa kini ka pari, usa ka obispo ug nahimo usab siyang kardinal. Unya he supported the reforms of the Council of Trent and established a library, no, and a printing press, no? Sa ito pa maayo kay binuhatan kini si San Gregorio sa Barbarigo. No? Dini na lang unta kito-kuto. Kakarong adlaw dahil mga alapit sa 18. Mao na gyud ang gitawag namo ang meeting namo kaganina. Gani daghan kay mi og mga nahisgutan kaganina pitsa 18. Pagkaron taon-taon mga alauna kauban mi ni Father Boy Sagon manguli na pod mi. Hilangin na migdailos. Ako mapauli ko sa Bindoy. Ako mupauli ko sa kanang ayungon si Father Kuan pod mubalik na pod sa iyang assignment dito sa Bais. No, klaro? Bino din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap.